Nalili na sa mga Kapuso fans ang official music video sa bagong romantic series nga bidahan sa real-life couple nga sila si Kailin Alcantara ug Mavi Legaspi, ang Love is Love at First Read. Istorya kini sa usa ka lalaki nga nangita og perfect girl aron ng iyang fantasy mamahimong reality nga makakita og timus nga gugma. Makita kini sugod karong Lunes, Hunyo 12 dinhi lang sa Kapuso Network. Romantic movie ni Sparkle artist Kelvin Miranda nga Miss Connections mamahimo ng matanaw sa movie streaming app. Sa unang simana pa lang, nalakip na kini sa top 10 most viewed movie butang nga gikalipay sa batanong aktor. Break time una si Kapuso Primetime King Dingdong Dante sa taping, human it's a wrap na ang iyang bagong Kapuso project nga Royal Blood. Kauban ang iyang unika iha nga si Zia, nag-enjoy ang mag-amahan nga nangaligo sa pool. Ang Royal Blood, hapitan natong makita karong buwana, dinhi lang sa GMA Network.